Igsoon atong daygon kanunay ang Ginoo. Tungod kay siya maayo ug maluluyon sa kanunay sa atong kinabuhi. Dili gayud nato kalimtan igsuon nga ang Dios nagamping kanato. Hatagan nato og panahon ang Ginoo, hatagan nato og higayon sa pagsimba sa kanunay kaniya. Atong himayaon ang iyang ngalan sa kanunay. Salmo 103 versikulo 2. Dayga ang Ginoo o kalag ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsoon nga nagpahinumdom sa atoa. Na ato gayong hatagan og panahon ang Ginoo, atong hatagan og higayon ang Ginoo sa pagsimba kaniya sa kanunay igsoon tungod kay sa matag adlaw giampingan kita sa Ginoo igsoon. Busa dili nato kalimtan ang pagsimba ug ang pagdaig sa Ginoo sa kanunay igsoon tungod sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi, tungod sa iyang pagkamaluluyon kanato. Iya kitang giubanan sa kanunay ug iya kitang giampingan. Busa igsoon ayaw gayud kaluya ug ayaw pagtinapulan sa paghatag og panahon sa Ginoo. Ayaw gayud siya kalimti igsoon. Tungod kay ang Dios maluluyon sa kanunay ug ang Dios matinud-anon kanunay sa atong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.